Guys, welcome back to my channel. um, Karong adlaw ato ang discuss is about sa Y delta connection, how to connect Y delta connection. So ang gamiton nato ani guys is ang magnetic contactor na main, ano magnetic contactor sa delta ug sa Y. So tulo ka magnetic contactor. So maniyang pilot light sa magnetic contactor sa main, pilot light sa delta, para kay wala man tay motor, mao ni atong example lang para mabala na to nga nag-running siya. So mao ni ang circuit breaker sa control circuit guys. Mag-rate ni siya 10 ampere or 16 ampere. Ano din siya ang timer guys. Push button, start stop. So kini din nga set up guys. Ini siya, ang tawag gani is power circuit. Ano siya ang power circuit. So kita nimo na ang main ug ang delta contactor nag-jumper lang siya ang ang delta naka-jumper sa main line 1 to line 1, line 2 to line 2 sa delta, line 3 to line 3 sa delta. Tapos ang load side na yun guys is naka-jumper na po siya sa Y delta, Y na to nga contactor. Tapos sa iyang line side ay dapit guys, mo ni siya naka-couple ni siya guys, or naka-shorted siya. So ato man ang ma-discuss nganong ingani yang style unya pag wiring nato aning control circuit. So kini siya nga setup sa guys, mong tawagan ni is power circuit. So ang atong buhaton nato is mag-wiring ta sa control circuit. Mo din ni atong gamit sa control circuit guys, mga pilot light niya, para mabala nato na nag-function siya, nag-running o nag-failed, standby. Mo to siya i-concern mga wire dayon, wire. So once again guys, ano ang motor control, main, delta, Y, circuit breaker sa kanang control circuit, timer, push button, pilot light. Welcome back guys. Karon ato nang sugdan og wiring ang control circuit. So naaman mo makita dia sa screen ninyo dia sa karon nga akong i-post mo na siyang wiring diagram sa control circuit niya. So pwede na ninyo kapihon guys, kana nagira nga nasa screen karon, para maklaro ninyo pod, kay medyo layo man gud siya guys. So magsugod to sa line 1 guys. So mag color coding lang ta guys. So ang tong line 1 is nalito natin is color blue. And ang sa line 2 na to is color yellow. So base sa wiring diagram nila guys, ang line 1 padulong siya sa stop. So mo ni siyang push button guys sa stop ug start. So ang kanina yung start guys, upat yung terminal. Ang iyang kaning sa start duhara. So di na ka maglibog, mo ni siya. So kini is upat,
testiran lang nimo guys para panigurado lang. Continuity lang kay sumpay ko naman siya guys, sumpay lang ni sila kini siya mo ni siya kini o kini. So ang continuity sa stop guys is normally close, dapat normally close ya, para pag push button nimo mo normally open din siya. So mo na siyang stop, mo na yang terminal, mo na tong gamiton. So kani ang normally open ni siya guys, mo open lang ni siya kung imong i-post. Ang kining sa stop normally close na ni siya daan guys, so mo open lang ni siya kung ikuan mo. So normally close, normally open. So ang line 1 padulong sa stop, so atong ibutang dira guys, stop. Tapos padulong siya sa start. So mo na yang out guys, mo in, mo na yang out. So i-jumper na to dire sa start. So next steps guys is mo na siya start. Ang start stop padulong sa start. So start padulong sa normally open sa main. Normally open niya guys. So napon mo yung makita diya sa screen guys nga part sa control circuit sa magnetic contactor. Mo na iyang porma guys. So pwede gyapon ninyo gamiton arong dili mo maglibog guys. Kopyahan lang na diya guys kanang nasa screen nga akong ibutang. Kopyahan lang na ninyo arong dili mo maglibog. So continuity ta guys. So ang start din guys padulong siya sa normally open. So makita man ninyo kini siya guys, butang kami. So manin siya guys. So kini siyang tumoy ani guys. Kini siya naka-jumper man, makita man ninyo stop. Yang out padulong sa in sa start. Yang out sa stop, in sa start. So gikan sa in padulong sa normally open sa magnetic contactor sa main. So ang normally open sa magnetic contactor guys, kung inyo tong gikapit to akong i-post guys, kini 13, number 13 guys. So ayara nato ni i-fix niya guys kung mahuman ang wiring guys. So ang out sa 1 guys, number 14 sa out sa start
padulong siya sa number 14. So mao siya ang holding coil niya guys, para mag-maintain nga magpaak ang magnetic contactor na to. Mao siya ang out sa start. So makita niyo siya number 14. So itan nato ni siya sa number 14. Mao na siyang forma guys. Ikan sa in, line 1, out, padulong jumper sa start. So duha man naka-wire dira sa start guys. So kanang isa ka padulong sa number 13 na ang out dayon sa start, padulong sa 14. Mao na siyang holding coil guys, para mag-maintain magpaak ang atong main or ang isa ka contactor. So next step guys is line 1 lang sa tagay sa line 1. So number 14 padulong sa main nga magnetic main nga coil. So ang main coil pwede ran siya ang iwan og ito guys, pwede ra magbali-bali guys, wala man ay polarity good. So para lang pod nga plaster ang imong wiring, pwede ra pod nimo iwan ang tanan iwan sa contactor, mo na imong gamiton nga line 1. So 14 to morning 14 guys. Narita butang sama ni siyang 14. Padulong siya sa coil sa main. So diara taman sa guys, kay line 2 naman ang pikas. So naon siya nato ang line 1. So next nato is diha nga wiring. Ang next nato ikon isang timer. So dool raman pwede ra ka magkuha sa number 14 guys or sa coil. Bisan asa ka pwede mo kuha ni guys, padulong sa timer. Walay problema na. Kay pan naman siya sa imuhang pagtanaw sa wiring, maura man gyapon sila. So ato lang kanon kung asa ang dool guys. So mas dool man ning A1, so dire na lang ka makuha A1. Padulong sa timer nato. Tapos ang timer din nato guys, na makita gyapon ninyo diya sa screen na ako ibutang. Muna siyang settings guys. So pwede gyapon ninyo kapihon para dili nyo maglibog. So balik ta guys, gikan sa A1 padulong sa timer number 7. Pwede na yapon ang guys, magbaylo-baylo ning supply sa timer as long as dili siya ma-short. May problema kay wala man ni siya polarity. So next guys, gikan sa number 6 A1 to number 7. So balik ka diri sa taas. Number 12 number 8 normally close sa timer.
So, inyo man tong gikopy tong nasa kuan guys, no? So, kita man ninyo nga na jumper rin guys. Ako na lang yung jumper. Kay, kita ninyo sa wiring, naka series raman gyapon siya sa number 7. So, mukuha lang ta og kuan guys. Jumper lang nato. So, ang number 8, ang normally close sa timer guys is number 5. So, 8, ang yang out is 5. Padulong sa padulong siya sa coil sa Y. Coil sa Y guys. So A1 kay kuan man ni siya guys, line 1 man ni. So arong uniform na lang po dato ang kuan guys. Pero pwede record magbali-bali. Yes, ay haran nato ni last time ng wire guys kung pangmanta. So after ani guys, naka-series ra gyapon ning sa atong open normally open sa timer. Ang normally open sa timer is number 6 guys. So number 6, padulong ta sa coil sa delta. So, may nakabutang delta nga coil guys. Delta nga coil. Okay. So, mananata guys. So, ang atong line to so, unyara nato ni wire diri guys, ini mahuman. So, naon lang sa nato. So, gikan diri line to, padulong siya sa OL meaning overload guys. Overload number bali din na guys. 95 dapat na siyang sakto ra. Sakto din sa akong one guys. So 95. So makita man ninyo mo ni siya ang 95. Padulong siya sa coil sa main. So padulong siya sa coil sa main guys. So nara coil sa main sa A2. Guys, tapos naka-series dayon siya 95, padulong siya sa normally close sa delta. Naka-series lang guys ang so sa 96. Sorry guys. Sa 96 din ni guys. Sorry. 96 din siya guys.
Kay kining 95 mo ni siyang gikan diri sa circuit breaker guys, mo ni siyang line 1. So mo ni ang out. Sorry guys, mo ni siyang karon akong giusab. So 95 line 2 gawas niya 96 padulong siya sa coil sa main contactor. So nay naka-series dayon dire. Padulong siya sa normally close sa delta. So utang ta dire guys 96 padulong siya sa normally close sa delta. So 96 padulong siya sa normally close sa delta. Yang out din guys is padulong sa coil sa Y. So yang out sa normally close sa delta padulong sa coil sa Y. Next guys is ang timer nato. Naka-series siya sa motor sa contactor nato. Sorry guys, sa contactor nga main. Naka-series siya sa main coil nato nga A2. Padulong siya sa coil sa timer. Meaning anang delta na circle guys is coil na siya guys. So kung magsulat ka og Y nga na circle, meaning na coil na niya guys. Timer na i-circle nimo, coil na. So sa ito padulong sa timer na coil sa line 2. So ang atong 7 is line 1. So kining number 2 is mo niya atong line 2 guys. Para mo energize ang atong timer. So maka-energize ang atong timer guys kay kumpleto na yang kuan. So okay na ta dira. So naay naka series pagit sa gikan sa 96 ka series na siya guys. 96 padulong siya sa overload sa 96 padulong sa normally close sa Y. 96 mo ni siya guys. Pero pwede rin yapon ta dire. Same ra sila. Pwede ra ka dire, pwede rin yapon ta dire. Pwede ra ka sa 96 sa overload sa main o kaning normally close sa delta. Nga dire ra pud ka sa in guys.
di na ka pwede dire. Dire na sa number 22. Normally close. So, padulong niyo siya guys sa normally close sa Y. Kanang drawing na ko sa contactor guys. Pwede mo gamit bisang asa na nga normally close guys ha. Pwede ninyo gamiton bisang asa na. Kaya wala po na sila polarity sa sikat-ikas o kire. Kinira na dire. So mo niyang in, mo niyang out. Mo niyang in, mo niyang out. Pero mas tsada sundo na to yung number. Na may numbering nga na ni guys. Kung 13 mo na siyang in. 14 mo na siyang out. So pwede ra gyapon magbali-balik kung asa ka. Pwede ra gyapon ka sa asa ni magamit guys. So balik ta guys. So overload sa 96 or normally close sa delta, padulong siya normally close sa Y. So normally close sa Y. Ang out din niya guys, yung out din niya ni guys is padulong sa coil sa delta. Tara, coil sa delta. So, mana guys, ano siya? So, atong balik. So, nasa screen gyapon ninyo guys ang wiring sa pilot light. Pwede niyo nakapihon gyapon guys. Aron dili gyapon mo maglibog. Kibali, duha-duha ni siya guys. Duha diri sa duha ka pilot light ani, duha sa main, sa delta o sa Y. So ang kining green meaning mo ni ang run. Ang green run ni siya sa sika contactor. Ang kining pula niya guys, standby ni siya meaning naka-off. Ni siya meaning guys. So ato ni wiring niyang pilot light guys. Base sa gi-post na ko diya sa screen. Sundan lang yapon ninyo guys. Sinsya na guys, dugot. So kini mo ni atong main. Mo ni atong delta. Mo ni sa atong Y. So ang green is guys is simple ang green guys. Ang green diretso rata sa coil niya guys. So kining coil guys, direct na lang niya siya sa kaning pilot light nga green, direct niya siya sa coil. Kining green sa
delta, diretso ni siya sa coil pod sa delta. So color coding niya po nato guys. So kaning green guys, mo ni siya direct ra gyapon ni siya sa coil sa Y. So, nya ra na to i-plaster guys kung makuan. So, base sa wiring diagram na sa kuan nato guys. So, ang katong main nato mag-jumper ka guys. Okay, standby man guni siya guys. Jumper ta 13 padulong sa normally close sa main. Ang out niya din guys is padulong sa pilot light nga red. So ang isa din guys is gikan sa 96 sa overload sa main kani nga wire sundo nato na siya guys, padulong siya sa load, gawas siya sa kuan guys sa normally close sa delta nato i-butang ang isa ka pilot light sa kuan guys sa main nato. So okay na tong pilot light nato sa main. So ang pilot light na sad nato sa delta. So 13 padulong siya sa both side. So load side sa delta guys. So mag-jumper ta guys. Kay puno naman yung pikas nga normally close sa delta guys. So sa pikas, ang pikas gamito na tong pikas guys. So jumper tagikan sa
number 13. Padulong ni siya sa normally close sa delta. So, ang out din niya na guys is nadulong sa pilot light sa delta na red. So, ang isa din ka wire niya guys sa pilot light dito na ito ibutang sa ito sa main contactor guys. So, kining stop din sa, standby din sa delta guys. Ang isa ni guys is padulong siya sa direct line ito guys. Diri sa 96. So, mag-jumper na po ta guys. Naantay laing blue nga wire guys. So, ganito na itong brown. Para sa light one jumper lang. Ikan sa main nga open guys. Normally open nga main. Line 1. Ikan sa main nga normally open guys. Padulong ni siya sa normally close sa Y. Normally close sa Y. So, ang yang out din na niya guys, padulong siya sa suga, sa standby nga suga sa Y. Standby guys means
naka-off. Green means nag-running siya guys. So once nga mo green ni siya guys, mupalong ni siyang standby kay mawadaan man siya kuryente. So pag mo green ni siya, mapalong yung naka-standby. Pag mapalong yung motor, kung dili na mag-run ang contactor guys, mo siga ning red meaning standby siya or naka-off. So maura na tanan guys. Natin mo idugang day guys sa ato din trip off din nato guys para mabala na to nga nag-trip atong motor. So kung trip off guys, gikan sa 95 guys, mag-jumper lang ka padulong sa 97. Tapos 98. Dili sa suga. Tapos ang kining isa din niya guys is ito ka sa stop. Line 1 ka guys. So direta makuha sa stop nga line 1 guys. Mo ni siya sa trip off para mabala na to nga ni trip ang atong kining motor na to wala magandar. Kini siya meaning musiga ni siya guys. Ka-tip off ni sila. So yarin sa na kong wire guys ha. Ayan na to i-energize. So yarin sa na kong wire. Before na to i-energize guys, dapat i-check na to ang kanang linya kung okay ba siya ay energize para safety first ka guys. So imong subayo ng linya okay ba, wala ba sayo, istira nimo dire dili ba siya shorted para safety inikwa na to guys. Kini guys anaw na to ni karon. So i-demo lang ako gamay guys ha. So kini siya kibali motor ni siya unta kay wala man tay motor. So puli lang nato siya sa motor. Pero pag switch on na to guys, musigan ni siyang duha. Meaning dungan man ni siya duha guys. So dungan ni siya pag mupaak ni siya magsiga ning duha. Kini pod ug mupaak magsiga ning duha ka red. Kini pod ug mupaak magsiga ning green. So kung palong po ni siya tulong silang tulo guys, magsiga nilang standby lights. So kining isa guys sa kuan siya guys sa trip off, kung palong silang tulo magsiga ni siyang trip off guys. So throw na ko guys ha. Sa main contactor mo ni siyang motor, mo ni running niya nga pin light or pilot light. Sa delta mo ni siya pilot light. Sa Y mo ni siya guys. So kining red mo ni siya standby ani. Pag muandar ni siya guys, pag mupalong na ni siya kay 5 ang atong timer gitaot is 5 seconds na to. Giset na to siya og 5 seconds. So anang dili pa siya moabot og 5 seconds, ang atong Y mo siya mo starting sa motor. Mo patuyo ko niya hinay. Mo ni siya starting. Pag abot niya og 5 seconds,
mapalong ni siya guys, muandar na din ang delta. Kaya mo naman siya itong running. So, before sanang 5 seconds guys, muandar na siya. Mag-pilot light siya, mag-andar. Pag mupalong na ni siya kay ma-reach na ang timer, so mo standby siya, ma-off. So, siga ni pula. So, okay ra kay na-standby man siya. So, kini, sa while ga-andar pa ang Y na to guys, nagsiga pa niya to ang pilot light niya ani kay naka-standby pa ni siya. So 5 seconds, pag 5 seconds ani niya guys, muandar na din siya, mapalo na siya niyang standby. Ano siya guys? So karon inig-on na to aning time atong circuit breaker. Ako na ni siyang gi-trip off guys para makita ninyo nga nagsiga ang trip off kay daot man gud ang atong overload nga kuan. Kot-koton man gud sa diri guys, muna ako na lang gikuandaan. So inig-on na to, naka-trip off ni siya guys. Trip off, so energize na to, naka-trip off. Meaning something problema itong motor mo nang ni-trip off siya guys. Kaya ang natong overload, meaning trip off siya kung naay mga trouble. So kalungan niya diretso atong motor para masafety atong motor dili masunog. So ato lang ning i-kuan guys, i-reset kay arong pag once nga mo reset mo standby gani siya guys. Reset na to guys. So okay na. Standby siya guys. So ato ning tuklok ko ning green guys. So pag-andar, pag on na to guys, magdungan ni siya. Pero pag abot sa timer of 5 seconds, buhian na niya ang Y. Buhian na niya ang starting, mag-running na dayon siya ang motor na to. Okay na dayon. Mag-starting siya guys. Pag 5 seconds na guys, mag-running na dayon natong delta. Ito guys. 1, 2, 3, 4, 5. So, pa-acting siya diretso guys. So, umano siya guys. Kay standby ang Y na to.